Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Wa ka mo batig kaluoy niya. No, Managsama mo og panagway. I'm way better looking. So stop comparing me to that bastard. Sir, Now, kung gusto mong luwason ka ng tawhana, pahununga kining sakyanan o kanaog. sir, Kanaog! Og dada ka ng gusto nimong luwason. ay asa man sir. To hell do I care kung asa mo siya dada. Just leave my car. Og ayaw na ko pakitaan na iyang panagway. Sir, Stop the car. sir, I said stop! Shit. Gariyot ko mapakong. Bullshit. Dili ka na mahibaw karon mo drive og sakyanan? ingon man ka honong sir. O nga may honong sa kudayon. So now, pilosopo ka na. Sir. Kanaog. Sir, Kanaog ning akong sakyanan. Og kuha ka na tawhana gikan dinhi. sir, ingon ini niya. Nayak naman yung ko ini yung tabang sir. Ay dadon ko gani sa ospital. Ug kung dadon ko siya sa pinakadoon nga ospital din is lungsod. Mahibuong yun ang mga tao dito kung makita ni nila. Kaya magtuo sila nga siya mao ikaw. Kaysa musugot kag sa dili sir. Managsama yun tayo mong panagway. Damn it. Uya, once may akong itubang nila sir nga imo sang kaluha. No way. Pero posible sir dili ba? Mahimong siya ang imong nawa nga kaluha. No. Wa ko'y kaluha. Bugtong kong anak ni daddy. Giyon siya nimos pagsiguro sir. Oh. Mahimong sa tibok kalibutan. May kaamgay kagyod og panagway. Sa kadaghan basab sa mga tao. Ay pero kaamgay lang. Dili ka parehas og kopya gud sa imong panagway. Malagkaluha ang ingon ni Ana, sir. No. This can't be real. Ay matod mo, nga gitoyo mo siyang gipalikidan itong tapita. Nga sa ato pa, nakailak ka niya. Ang akong pangutana, sir, nga no, diyon sa mo sa pagkaila niya. Pag-uwin sa iyang atason ni mo, Sir Paulo. Who is trying to steal my girl? Babae, kinsa, Come on. Nasayod ka kung kinsa. si Inday Dines. Pero wala siya din tapita. Kung alaw kung ina nga, kaila ng tawhana ni Dines. O, din tapita, sir? Sa syudad. Ay, kung mao, siya, nakasiguro na ko karon. Siya yung kini, ang imong kaluha. No. No. Dili mo siya mahimong patyon, sir. Sa igsuon mo siya. Huwag giunsa nimo pagsiguro nga ako siyang igsuon tinoy. Dili pa ba iyo ang imong nakita? Kung dinhing dapita siya mahog, ni aunta siya. Nakita taunta niyang lawas din karon. Nakasiguro ba mo, ma'am, nga maukining dapita? Nakasiguro ko. Unya, waman lagi din eh. O ba, sige tawag na itong patay niyang lawas sa mga mananak din sa lastang. Aray! Ay! Ikaw ha? Lahat talaga ha! Ikaw ba kung wala kay kasulti nga maayo no, potensya no? Pwede na laging gatak umo ni mo imong bakba. Magbuwag-buwag tas pagpagita ni Piolo.
Ditong dapita ang uban. Ni aragid ka to siya din eh. Ni anta sila yung bahin sa mansion, sir. Paable ka na karon. O makasod na yun ta. Dinon sa pagipaabot mo. Kanaog na. Ako ni Dani ning sakyanan dito sa tubangang bahin. Dili mahimo makita ka ng tawhanan sa uban. Usa siguruha. Ngaway magsaba. Nakasabot? Ay, nakasabot, sir. Dali. Wa malang ko niya tabangi bisan pamatang sulti niya. Na mahimong mautini siya ang iyang isuon. Siya juga ni. Ang kaluhan ni Sir Paulo. Nagidani siya des kanya adtong palayo. Wa siya masayod. Wa jud pasayod si Sir Orlando. Nga mga nagkaluha ang iyang mga anak. Tungod kay wa niya kini makita diyang dapalayo ni Sides. Ay, hain naman kaha si Sides. Buhi pa kaha siya. Daghanan ka, Onoy. Nagbaha man. Pero dili mahimong muapil silang tapo kay mga dagkong tao ang mga bisita. May nalang kay may laing pagkaon man sab din his kusina. Mga nabuhi lang kog ako. Kinay. Lamig naong ay. Kinisab ba? Boy? Ah. Uy! Ayaw ka na kinamuta sa pagkuha guliyo ay! Naunsa ka baya magamo ka na? Kaugawan ba ni ma? Arte busog nimo eh. Magsaba sa di ay ka. Unyag bakit ka na, sir? Dili ka na maputla sa imong kapot? Sabaan nimo eh. O serving spoon, oh? Pi! Sumuka, uy. Bantay mabitaw, kamuto na sa di mo nagtalikod na kuha. Ayaw lagi, uy. Bantay mabitaw? Bi, pagkuha sa ko og map sa gawas, bi, kay nausak ng sus, oh? Kakiat lagi ng naon ni mo guliyo ay! Uy, tayo ba? Si Tinoy man ka to? May gisap na siyang tao paingon sa iyang kwarto sa luyo ni mansyon? Kinsab ka ito gigisap na Diha ka lang una. Magkuha una kong kilabagkara. Nga, ikatapos sa mong lawas aron. Kay Lisan kay Nighuman. Kapuya. Tinoy? Santa! Animal! Ano, may kalit ka man na hugsod ni sa kong kwarto? Uyala? Kinsa man ka na? Isira na sa paggali! Isira! Lagyan! Kinsa man mo ginala din niya? Uy, ginuo ko. Nagkakadugo pa ka na tuwa na. Kanagbunog ana, ay! Tipa pa. Uy! Ayaw ikapra yung naong, ayaw ikapra. Ang iyang nawa! Ay, gawas na dito, gawas. Ang iyang nawa! Ilan no? Bisan og nagkadugo siya og may mga bunog, dili kalimod. Nga, wala pa silang ginuo ko. O si mo gibuhat ni Sir Paula. Ha? O si nitabo niya. Nga na ingon ni Ana ang iyang itsura, ha? Kinsa pa nagabuhat ini niya? Kinsa nagabunog niya, ha? Sabi... Bunog may siya, Tinoy? Sabi... Uy! Ang imong tingog! Nga nung din mo man siya, dada? Nga nung wala ni mo siya ilahaw dito sa ospital? Kitingaling ko siya lang may tabuhin to niya. Ako pa ibaw si Sir Orlando karon dayon. Dili mahimong dili maluwas ang anak sa tuang ama. At tuon ako si Sir. Unsa ba? Pagpuyo! Uy, Tinoy, kailan masayon si Sir? Aron matambalan dayon si Sir Paulo? Tika, buhi ko ng kupot-kupot ka ba May ako? mo bagili ka una magsaba. Kalma lang. Mukalba ko ni ining nahitabo ni Sir. Nga kaluoy sa iyang gitsura. Bisan maldito ka na bataa, pero maluoy biya gihapon ko. Kaya nagdako ba yan na nga gikauban na to na siya. At doon na ako si Sir Orlando. Tagsak buhi isa lagi ko. Nga nabampugan mo dyan mo, ha? Ay, yung yan lagi. At kung mahuman ang party sa selebrasyon sa iyang birthday,
may mga bisita pa si Sir Orlando. Pero, Ikaw, tabangin hinuon ko, nga. Talimpiyuhan siya. Magkuha ko ng labakara. Ikaw na ikuha og tubig sa banyo. Isuot ka bu. ano, sige. Mo di nga wala si Sir Paulo sa iyang birthday, kay mo di din hitabo niya. Pastilan. Eh, Oh. Oh, nag-unsa mo din eh. Ay, Goryo, bida. Sure ba lang mo din hiya, Nga di manoktok. Di may inyong kwarto. Kisam lang na sa mong kama. Anong, Ay, si Sir Paulo ka na, Guryo. ha? Eh, Usa? Naamang si Sir Paulo. Ha? Bago lang naabot og milahos na siyang lawa kay mag-ilis kuno siya. Jalan! Hoy! Kinsa man kitong tawhana nga, puparehas man yung Paraguay. Kinsa siya, Tinoy? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!